Ay mga paps, nakaroon din sa may Robinson Galleria mga paps. Nami gipalit din mga paps. Muato ko kadali sa National Bookstore kay nakapilion dito. Sa kadali mga paps. Wow, na donut mga paps oh. Lamiya ta sa donut, watay budget mga paps. Ang karayon man yung mga paps. Dora. Record book. Ang damay mga paps. Libre naman. Oh, 100. Yan, 50. Five. So, okay rin yung mga paps. Akong gipalit nga record book. Suro na. Para suwatan ako. So, ano tayo lang paliton mga paps? Kanira siguro. Tayo lang napilian din eh. Magpa counter na lamang ka mga paps. Okay na ni. Atay kuan. So magpa-counter ta. Wantay lain nga piliton. Bili ata. So manata og palit sa National Bookstore mga paps. So namo naog ta sa ubos kay tuwa tong kauban dito kahuwat. Let's go mga paps.
So, ato sa kuan, supermarket. Supermarket to mga paps. Ato sa ihatod sa sakyanan ning ato ang pinalit mga paps kay sa gabal kay mamili ta natay pinalit. Kapoy na kayo sige bilin-bilin pas to ang mga pinalit mga paps. Dugay pa man sa to sila mga human o pamili. O mga kauban. Lugaya sa mabot na kung gisakyan mga paps. Muna yung parkinganan di sa basement 1. Balik na ta sa supermarket mga paps. Kay atong apason atong mga kauban dito na malit ng umpra. Ito, hindi hunong man. Run out mga paps. Nara sila mga paps kung nakitaan. Kitaan mo Mark no? Ha? Mark. Wala. Na dito na. Oh. Nangumpra lang bina. Nakita mo dito? Wala sila kita na ako. Ako may kita nila. We. Nakapalit mo cook. Wala, nakita ba niyo? Oo. Nakita ka ni me. Dari wala no. Wala sila kapalit mga paps. So, sito. Sito ko. Gago! Wa sila kakita na pero gagmay man lang pangita di bandag ko. So namili sila mga paps. O sila kabantay nga ako silang videohan. Charot. Ay, lang lista o, right man. Hindi, 1.2 man. Pani kasi sa din man yun. Pani 100 sa kapag 1 kilo kapin man siya. Ang 1 kilo is 1,000. Yan na may 200 grams mo na. Moli, ang mauni, kani. 20 grams mo, 60 grams kani. Diba, nagsin ko rin sa una. Kana ka. Kasi tawag ini, King. O, di rin yung sumada kung sinabi akong gumawa. Ang kaway sa akin ba?
depende sa muna yung bucket. O, bucket. Inong kag bucket. Muna siya kay pwede nag-slice mo na nimo ka ng garlic bread. Mahal na siya sa pag 90 lang. Privacy for all merchandisers is reserved to all merchandisers to our employees. Mango bread. Tag 13. Ay, baba naman. Kau ba namin? Apil mo ani? Apil mo ani? Dili. Apil. Yeah. Gusto na mong pa na mga hilaw man yung pagkauna. Kani bayabas kani kamas. Hmm. Hilaw nga ko an. Vegetable din siya. Vegetable oh, salad. Oh. Alam niya siya. Salad, Ang vegetable. dami aning salad. Dire lang te. Ang daming salad na. Wala te na. Adarawi lang. Wala na may priton. Wala na. Okay lang din. Wala Ano, naman. dragon fruits. Wala naman yung sa una. Wala man po. 55 and 1. Ito 60 to. Ang saman ka ng salad? Ako na ito. 50 ra dyan. O, ang sama niya. Avocado juice, 40. Yes. 40. 40? Di 50 talaga na oh. 50 na kabutang oh. Ang 12 ounce. Ang 12 ounce. 12 ounce. Uy, lugi ka. Di sa 16 na lang kubuan, di ba? Ha? Wala rin diferensya. Oh, pidgis ra. 20. O, cheese. Oh. Ah, wala rin sila. Kanis niya may kuan. Pero, ang dami. Bugnaw. Karon, oh, bugnaw. Karon naman siguro. Di ba? Karon. Bugnaw siya? Di pwede ni kaulong sunod araw. Oh. Murag anak ra ni siguro. Karon. Kuha ta na bi. Kuwata. Ha? Joy, kuha, Joy. Kuha ta. Di ako kay murag. Kasi Ilang extra, Joy? Ha? Gaman ko ka ng usa man. Mahal, mga gamit. Balik ka, Diyos. Napagay ako dito yung mga Diyos. Pwede raw. Ang kapaya, Diyos mo. Nandito ba naghinupin ko? Ah, pila man. 43. Di sa matang lalaki mo siya. Ah, kasi 12 ounce ang 40. Asa man. Do, wala na mo yung 12 ounce aring ko. Aring, isa niya? Wala te, wala na. Oo. Ora natin. Wala na, kani usa ni. Isa. Isa ni Day. mangga daw na. Oh, Dili, kuwangsan mo kubayin. saging. Dili saging, oy. Isa ni. Fruit juice naman te. Kani unsang juice ni? Ha? Ah, tropical. Ya kani mo ning avocado. Pero pareho ra, ang tropical pareho ra. Kasi. Pareho ra. Isa man 50 oh, mura. Isa may halo niya sa tropical. Nakati ko sa halo. Dai, unsa halo sa tropical? Halo no? Mix. Mix. Isa may lami ang mix o. Dai, pwede ni siya usman na pinon? Dili? Dili no? Privacy for your foods merchandise, please proceed to our 9. Your foods merchandise to our 9. Wala 55. Ikaw. Salad no. Oh. Ikaw salad.
Salad na lang. Ikuha ko itong bayad salad. Salad lang tayo. O, salad na lang. Duha na lang salad, no? Kodwa na lang. Tulo. Salad lang tayo. Na po ang bukoy mangga. Kanila na. Avocado lagi ako. Mapalit na lang lagi ko avocado nga kanang kuskuson lagi. Hindi, palit mo anak. Kay palit ko avocado nga kuskuson dito. Inigagi dito. Oh my nawa. Dito ka itong ipatuan. Basta. Ako avocado dito. Hindi, palit na. Palit na. Dini po po. Di ano siya, dili palit. Imong dito mo palit. Ah, ikaw, Kuha ko ikaw. no. Ikaw Oh. na nalibiro na lagi ka. Ikaw de. Di ko. Di ba kung salad? Sige, salad to de. Ay, Dagko lagi ang kuha nila, turon. Sura ka sa taas? Oh. Kwanto sa senior to? timing na alis inday. Oh, kabaw to hindi mga alas 2 mana. Iyo ko kung dito nga ko ano talaga ni oh. Wala ko no. Padawat na mo